Hi guys! Welcome back! Welcome na Inits TV! Ito ito din mo buwan. Ang kanang imong GoPro kayo kan. Okay, sa itong bago pa diri sa palihog, subscribe, like and share. Na meron diri sa SM kay mamalit si Junior o Carsones o sapatos para sa iyang graduation pohon. Maloing Ginoo. Atong tanaw Junior ha, namili siya. Basig sa tumoy do. Pikas tumoy ba? Tumoy sa tas pikas tumoy. Uy, nauyunan si Humba guys. Uy, nauyunan. Kaya nag-ayo ras presyo mahal. Ngay daw nga. Di siya ganahan. Arte. Sinilas man. Ika pa kinakainan mga rutina. Muro juga mo ba? Mangita si Humba. Sayang mo yun lang. Ano, sinilas mo yung tanaw. Huwag siya ginauyunan guys. Huwag siya ginauyunan guys. Pilihan kayong dako guys, pilihan. Itong babae na ma-ready rin. A few moments later. Hi mga guys. Among motor mga guys, di na wonder. Ama giganay. Ha? Di na wonder. Ah. Nakabaw si Inmax. Ah. Hello, oy. Ah. Hello, oy. Surprise man, di na mo under. Ha? Ah. Biin na ra ba? Siap yun ang gidul nga ni Nmax. Ay, ang Diyos di ay.
Ako maghihatag nimo. Upat tanan. Upat ka buok. Nakapadi ako sa. Duha ka black ug duha ka puti. Views na tanang naglaray do. Ikala ko diyan. Ay guys, narang mo pinalit guys nga na bariya mi dito sa kuan guys. SM natagbag doot naray. Ay, kang humba para sa iyang graduation guys. May na lang. Kapalit man tinuod guys, pero sus Ginoo murag naligo sa siging duot sa motor. Kaya naunsa man nga di naman muandar, nag-surprise man sa dang motor. Paita dyan yung automatic di ay, mukalit lang. Charge to experience na lang guys. Charge experience guys na. Naligo man Miss Uwan. Ligo na po pag-abot. Thank you for watching guys. See you next video. Bye. Bye.